back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Tanaawa ang umna. Naputos sa baga nga aso ang una. Itom nga aso. Unsay puti pasapot ni Ana Mateo. Atunay dakong sunog nga mahitabo sa patag. Mateo. Telma! Telma! Oh, Samuel. Ngano ka? Naghangos ka man good. Daotang balita, Telma. Ha? Ang Factories Mantika nasunog na sab. Unsa? Nasunog na sab? Nasunog na sa una. Ug karon nasunog na sab. Ug karon ang pinakagrabe. Tungod kay hasta mga kabayan sa tupad, napil og kasunog. Ginoo ko. Daghan baya kayo ang bahay sa palibot sa maong pabrika. Mao nay problema. Gani ang mga bombero naglisus pagpaong sa kayo tungod kay daghan ng mga bahay ang nasunog niini. Samuel. Mga tuta sa sunog, ma! Pa! Anak. Minard, Sige na, ma! Anak, dili ka na mahimo. Delikado. di sab ko mosugot anak. Sige na, ma! Pa! Gusto mo kumutabang! Anak. Gusto ko magkatabang aron mapawang kayo! Basta. Basta kay dili ko mosugot, Minard. Dili. Samuel, si Maynard, tuwa sa kwarto. Naghilak. Delikado kung ato siyang tumanan siyang gusto. Pasig baunsa niya siya didto. Kana ang dili sab nako katugutan, Samuel. Dili ko gusto nga madisgrasya lang unya ang atong anak didto. Bahala na. Basta kay dili nato siya tugtan siyang gusto. Telma, Oh, unsa na pakisusi di mo sa sunog, Samuel? daghali yung bahay ang nakaon sa kayo. Gani, doon ay pipilang nga naapil og kasunog sa bahay. Natrap kini. Wa kagawas og naapil og kasunog. Ginoo ko. Telma, galisod yun ang bumbiro. Naglisod sila sa pagpaong sa kayo. Kung mga manto ko, ma! Hindi mapawang kayo! O, daghanon niya mga matay! Maynard. Maynard, Makapato ako ninyo, ma! Pa! Gusto ko magkatabang! Dililiki ko maunsa! Promise pa! Samuel, Sige ikaw, na. o sa may imong desisyon, ha? tugta na to siya. Pero ato siyang ubanan dito. Sige, tana. Ay, Diyos! Ay, ginoo ko. Pagkadako sa kayo. Dagdag kayo ang bahay nga nasunog. Huwag yun magsilbi ang mga bumbiro. Tilma, Si Maynard, ang bata. oh, ang bata, asam na itoon? Tuwara si Maynard. Hain, Mitungtong siya sa simento ug nagtanaw siya sa sunog. unsam kay iyang buhaton. Tubig! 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 Tilma, Miuwan, Samuel. Miuwan. mugla kinikuhan na sa atong anak, Tilma. Ni Minard. Samuel! Samuel, mikusog og maayo ang uwan. Ug inanay kini nga nakapawa sa kayo. Oh, Tilma. Dali, Samuel. Atong duulo ng atong anak. Anak, Minard. May languntawag mapaw na lang ginundang kayo. Aron, wala sunog ang may tabo. Kuningon ani lang permi kakusog ang uwan. Mapaong gyud sa hingpit ang kayo. Ay, ni anak kita sabay. Anak, Minard, pasaylo amis mama ni mo, ha? Ha? Nga naman pa? Tungod kay
Kung wa pa lang unta bi magpugdayon si mama nimo ganiha. O gitugtan ka namo nga makaadto sa dapit sa nasunugan. Hayan, dili ingon adto kadaghan ang bahay nga nanasunog. Sagdi lang pa. Ang manungdanon nga napugnan ang mga sunog. Anak. Samuel, 10 anyos pa ang atong anak pero mura na gyud siya og dako nga manulti. O Telma, ug kana tungod sa iyang abilidad. Gani, niadtong wow pa siya kabuan pero nakalakaw na siya. Ay, hangtod pa ya karon Samuel. Naglipog pa gyud ko. Kundi gyud gikan ka nang nahuptan karon sa atong anak. Telma, Bata pa siya muna, pero nahimo na siyang bayani sa mga tao. Ug hangtod na kana sa iyang pagkadako. Maayo lang unta. Og sa iyang pagsukod, way babag sa tanan iyang pagkabuhaton. Kung magmalig-o lang siya, mahimo siyang perpekto nga pagkasugo. Pero Mateo ngano, doon ako'y ikadlukan muna. ikadlukan nga unsa. Mateo, Usara kabutang ang makagubaon niya sa iyang pagkamaayong sugo sa umaabot. O kana, kung mag-ilog na ang gugma sa babae nga iyang gimahal, o ang iyang gugma isip usa ka sugo. Mateo, Kay kung dili siya makamaong mubalan si Nene, ayan, dili siya mamahimong perpekto nga sugo. unsa? ang bata, Telma? Natug. Telma, mula ka usa ko ha. Birthdays ko kumpare si paring Abel ba? Mao nga ako lang tong adtuon. Dili baya mo inom ha? Kanos ako taong kumiinom oy. O niya, dili magdugay didto. O lagi. Sige, adto na ko. Usaon na ko sa pagpauli ini nga. Dili pa man ko papaulion ni paring Abel. Bahala ko na og di ko mainom. Basta, anhilang usa ko. Uy, ang igagaw ni paring Abel. Hubog na siya. Nagsikira man na siya tutok sa bongbong. Luuya niya ay. Gibiyaan din na siya siyang asawa kay mikuyog sa laing laki. Da ang ilang anak. Oh, problemado gyud kayo siya. Wala. Unsa man na siya eh. Pangumo man na siya pag-ayo. Ug iyang gikuptan pag-ayo yang ug mihilak. Padong na kadong. Wa pa gyud siya makadawat sa nahitabo niya. Kaluoy sa bintaw niya. Di na gyud madada. Mananghid ako ni paring Abel ini. Mupauli na gyud ko kay nagpaabot na gyud na ako sila si Telma ug Minad. Sikat ni mo dong. Mananghid ko ni Abel. Isa-isog niyo! Ang igagaw ni paring Abel, nagdag sundang ug isog kayo. Gusto ko! Mamatay! Okay, wait na may di kinabuhi na! Ginoo ko, gitigbas niyang usa ka tawo. Niya siya paingon ako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!